Security guard sa usa ka kananan sa Talisay City mao gitudlo nga responsable sa duha ka pagpanuli sa duha usab ka managlahi nga lugar sa Dakbayan. Suspitsado na ilhan human nakuhaan og video sa CCTV sa Barangay Bulacau. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, daling miimbestigar ang Talisay City Police aron sa pag-ila sa tulisan human duha ka mga biktima ang midangop silang buhatan niadtong Sabado sa buntag lang. Unang nidangop sa Talisay City Police Station kining batan-on nga si Cindy human siya matud pa giatngan og gitulis alas 11 sa buntag niadtong Sabado. Nahitabo kini sa sudunon nga dapit sa Barangay Bulacau sa Talisay City. Nisunod sa pagtaho si Jeneline Riponte taga Dakbayan, Senaga kinsa gitulis diha sa may Barangay Tabunok. Parihong gilagway sa mga biktima nga nagsulob og orange nga t-shirt ug sakay sa itom nga motorsiklo ang suspitsado. Layo pa kay ko, i-stop na siya daan. Marag ako na gikuan na niya. Giat nga nako niya. Pagduulan nimo, Pagduulan na ko, giatubang siya nako. Niya na siya nga cellphone. Wala ko mo to niya na siya nga ningusog na siya, marag kabirahon na, marag wako kas expect nga nabaybal or ba. Motog ako na lang sa gihatag. Naglingkod ako sa magtikab kay paabot lagi kay gamay pa kay ang pasahero ba. Nalay ni kupot sa kumbukton, ingon ra siya cellphone kwarta niya. Kay karon nawaklin ako siya. Pagkahuman na kung ako siya nawakli, lagi ko yung pusil, gitiun ra na nako. base sa kuha sa mga CCTV sa Barangay Bulacau na subay sa kapulisan kining nagmotorsiklong lalaki nga susama sa gilagway sa mga biktima. Una kining mingaw nga lugar diin gitulis ang biktimang si Cindy. Gisubay pa ang kuha sa CCTV sa ubang exit point sa lugar. Ang mulupyo nga nakakita sa pag-review sa CCTV ni ila sa suspitsado nga si Edgar Ong. Dakong tabang ang CCTV ma'am nga ato yung nakita gyud nato og na identify gyud. Minga gyud siya man sad na ang ato ang coordination nga atong gihimo sa barangay officials and nasad tay scheduled roving sa mga tanod ug sa mga pulis sa mga identified areas. Sa pagsusi sa kapulisan nasuta nga nagtrabaho isip security guards o sa kakananan si Ong. Ug dito gyud sa gitrabuhan na sakpan ng suspect. Kinsa nitug-an ra usab kun asa ang orange nga t-shirt nga gigamit ang motorsiklo ug armas nga gipanggamit sa pagpanulis. Nasuta nga hinuwaman ra niya sa iyang kauban ang motorsiklo. Sa dugang investigasyon na sayran nga ex-convict kini sa kasong murder. Pag ato sa iha niyang kun siya nga iyang na turn over ang duha ka cellphone nga iyang gitulis, ang iyang armas nga gigamit. Gisubay pa sa kapulisan kung aduna bay lisensya ang nasakmit nga armas o issue ba sa gitrabuhan kini. Gipasaka na karong adlaw ang kasong robbery batok kang Ong. Lang gisusinawsab karon sa mga otoridad kung si Ong ba ang responsable sa pipila ka mga pagpanulis sa Dakbayan sa niaging mga bulan. Pipila na usab ka mga biktima sa pagpanulis ang nidangop sa police station aron pag-ila sa suspitsado. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.